So may buntag mga boss. So naanapunta din mga boss para magsaba-saba. Karon natay dala din na chocolate chip. So pakita na ko sa inyo mga boss kay basigi pang gutom mo. So sa wala ka balo di mo na atong pamainit mga boss sa buntag. So sa una hiligay ko mamaligyaw ginani mga boss. Ako nang inanaon mga boss para ingnon ba na kulba mga boss. So karon mga boss muhapit sa ta sa to ang iro ato sang bisitahon kay murag gimingaw na sa tuwa mga boss ba. So ato nang abrihan mga boss. Ang kani ato ang biskwit na chocolate. Uy, di dai ni chocolate mga boss. Pins din ni sa baboy mga boss. Natay bagong gipalit mga boss na baktin. Eh para inigdako mga boss, pwede na tulit sunon. So ako na lang ihuwad tanan mga boss. Ihuwad na ako ni para mabusog jud siya mga boss. Sa dihang nalamdagan akong nahuna mga boss na bawal man din ang mga boss kasi mag-igit ang baboy mga boss. Impas atong baboy ang mga boss di takalitsun. Siyempre mga boss, ato nang pagkaunon mga boss. Kaya basig mamayat, baway lami ang karne, unya di crispy ang panit. Ato dyan na naghanog kaon, tanga na tropa binti, ila tropa pasagdan, kay turon dyan po ng kauno na. Nakaning isa ka babo. Siyempre, pangmatada na, pagkaon sa mga followers. Kani, panglitson ka na, pagkilawin ng iruan na, ato nang kilawin na. Kay badlungon kayo, kaugpid. Siyempre mga boss, kay buutan man ta mga boss, siyempre siligan sa nato na atong tai sa baboy mga boss. Di ba mga boss? Ato yun ang hinluan, siyempre. Atong daspanon. Ana ba? Para okay kay tirada ba? Di ba mga boss? Hinluan yun na to. Nadili kay mukha ulang ta fermented karne. Man, at cleanliness yun ta mga boss. Ibutang yun na to nasa sako mga boss. Baguman na mga boss. Malata na. Pwede na yabuno mga boss. Dahil butang na to plastar ang kuhan, nakuhaan na to nagtubig mga boss. Siyempre ato ng bisbisan kay hugaw man to mga boss. So magkuha tag tubig mga boss. Yabo na to dyan sa mga tatai mga boss. Yabuhan na to na para limpyo jud kayo ba di ba boss?